gahapon na kay sa Juan Magallanes. Ha? Asa man? Sa pulis. Tara. Ay! Kagana ta ko na mo sa paggabi pagan. Simi nagtug ano pa yay naman tanat. Ng disco. Upat naman tanak kami. Ano yung mga silingan din yung mga suyaon. Number 1 din yung mga kuan. Kaya gani nakadyagan ako. Kaya takpantana ako. Sakto nga dito na. Paap at bang ako sa purtahan ng waya. Dakpan nga dito. Dali na sa mo kuya. Uy! Buri ka sa... Isa mo paghawak man mo. Ay, mga ako laging bata, Mari. Lakpan ang good gahapon, kaya na-miss na lagi gahapon. Kaya ko siya gahapon sa Magallanes. Alo! Di mo tayo ko bata, Marino. Si Jan! Mari, oo, Mari. Hala, ipon. Doon pa na mo ito kagahapon. Gani, kayo walang kamatakpan. Wala kay... Lukto ko sa pader. Grabe na ako lumukta ko, Marina. Kamo si Jan. Katunan lang sa prisuan. Diri lang mo agi, oh. Diri. Tara, balik na. Shortcut, diri. Yan, bata. Bit ka ba na? Mag akong lukatan akong bata. Singal. Jan Alma. Pelido. Mayo. Gago! Katuan na lang siguro dito po. Katuan. Sige, ma'am. Excuse me, sir. Sir, ako lang lukatan si Jan Alma Mayot. Another one. Nabayaran na, sir, dito, sir. Boy, dyan alma kayo. Kawas na. Nagbukat ako sa mga. Ay, salamat. Ako sa gayon. Kawas. Nakabalik ko rin ba? Sa inyo kahapon ay pag sa pista, ha? Ano, minaw? Tama mo na. Kaya naman sa mga video. Hindi ko pa yung sa pista. Uy! Ang kuwan ba? Bata ba niyo? Uy, madam. Ay, madam, kumusta naman ka? Kalo ko na ba ang bata ni Ashley? Look, walang chismoso dito ka. Oo, taglukat. Gipensan ba itong 30 sino? Oo. Amo gani kay kami magutot ko sinin Madam 150. Niya. Kaya hatag girita man to sa ako god. Girito na ingon daw na laming undaw. Nga bata asra. Niya, nalaps na nimo. Oh my god! Wow! Wa uy, jugi ugi nga na. Kubay ko tambot. Lata ka. Hindi lagi Gasit ko. Kami magutot nagkuban gabi mali. Niya. Lukso ba ako ilang balay gabi kahabog. Lukso ko sa kuan. 5 floor yambak niya. Oo. 5 floor yambak niya. Oo. Bakit ba ako mabali? Mona, nanataga Ang ka. mukha ni Marie. Kaya gani taglingkog niya. Bisong sa pakataas, di ko mabali. Gago! Correct. Mo Bagay. So, asa man tarong? At sa kumarin. Oh, sige Marie. Chismosa jud ka ba? Sabay na. Bet kasi mo. Sige, May sige, Marie. natambo. Lata. So, asa man ta? Wala po ka ba? Nakoy 150 ron. Nakoy 350 ron. Talalaki ta. A few moments later. Sir, nakakasa na itong nalakpan niya yung gabi eh. Oo, nakagawas na. Ako man ito nagpa-report kay kasaba mo ko na po yung mga anak ng mga tulong. Sakta po na yung binako. Lugay, nag-discuss po sila. Kasaba kayo sa balay. Oy. Saga. Tapos na sa oras. Madugan ni sir, kinapiansahan daw. May pa, balik magkakaroon. Sige sir, igura ko naman naman. Sige, salamat. Oh, beanie, beanie, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and What's up mga kaalga? Salamat to sa inyong pag-support sa among mga video. Itong mga silingan na ako na sobra kaayo pa nga supportin mo eh. Tood, ako Tood, ang inyong madang hilas-hilason. Christian Arabiana. Og shout out Tood sa akong mga kaiban, sa akong mga barkada na nagsuporta sa akon, mag-iban-iban sa akong mga video na si Silingan, ang akong pinakakusgan na kasin, Aileen Kids, ug ang iyang asawa nga si Princess
Og tod, shoutout pa tod sa akong best friend na si Bia Cancio Lopez. Pina dyan nakakusgan din sa Magallanes. Wala na ilain. Og kan Analito Puspia, Sister Jimenea, FF, Kalumpag, Simber Lopez, o kan Jopoy. Hoy, enter na po yo. O ang akong pinakagwapa nga police officer nga manghod ni Sami Arabiana. O ayo to, ninyo kalimti pag-subscribe o pag-like, share o subscribe sa akong YouTube channel. O iring na po ang notification bell para updated ka mo sa mga abot pa namo ng mga video. Thank you and God bless.